Maigsoon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa pagduaw ni Santa Maria o Feast of the Visitation of the Blessed Virgin Mary. Da sa atong ebanghelyo atong nadungog nga sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga nga imong gisabak. Maigsuon, nganong si Maria man ang pinakabulahan. Si Maria ang labing bulahan tungod kay kaniya gihatag sa Dios ang labing dakong pasidungog nga mao ang pagkainahan sa bugtong anak sa Dios. Hangtod karon, gikalisdan apan gikahimutan sa mga teologo ang pagpasabot kung ngano nga ang Dios nipili og usa ka ordinaryo ug simple nga babay nga mahimong inahan sa iyang anak. Apan dili man pud nato malilong nga ang Dios sa kanunay naglaban ug nagpihig sa mga kabus, ordinaryo ug mapaubsanong tao. Si Maria nahimong labing bulahan dili lamang tungod sa pagkahimugso ni Hesus kundi tungod usab kay nagpabilin siyang matinud-anon sa kabubuton sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Si Hesus nagtudlo nga ang pagsunod sa kabubuton sa Dios may pinakabugat nga elemento sa atong relasyon uban kaniya. Gani usa ka higayon yana adunay babae nga misinggit, bulahan ang inahan nga nagsabak kanimo ug bulahan siya nga nagpasuso kanimo. Pero si Jesus mitubag sa pagingon, bulahan ang mga tao nga maminaw sa mga pulong sa Dios ug nagpuyo niini. Sa laing higayon si Jesus mingon, ang akong inahan ug mga igsuon mao sila nga maminaw sa pulong sa Dios ug nagbuhat niini. Si Maria labing bulahan tungod kay siya ang pinakauna sa tanang mga disipulo ni Kristo ug siya ang pinakamasinugtanon sa tanan nga mga anak sa Dios. Maigsuon, kining kapistahan nga atong gisaulog karon, magdasig unta kanato sa pagsunod sa panag-ingna ni Maria, ilabi na sa iyang pagkakalimot sa kaugalingon alang sa kabulahanan sa uban. Ang ebanghelyo nagsaysay nga human masayod nga siya nagsabak sa anak sa Dios, si Maria nagdaling mibiyahe padulong sa Judea ngadto sa balay ni Isabel, ang asawa ni Zacarias. Niadto siya sa balay sa iyang paryente dili aron magpasigarbo sa dungog sa pagkainahan sa anak sa Dios, kundili aron mutabang kang Isabel nga niadtong tungura nagsabak bisan sa iyang katigulangon. Si Maria andam dili lang sa pag-alagad sa Dios kundili sa iyang isig katawo usab. Gani wala na siya sugua, siya na ang nagdali sa paglakaw aron nga mutabang kang Isabel. Maigsuon, sama kang Maria, magsugod kita sa pagtanaw kung sa unsang mga paagi kita makahatag og tabang ngadto sa uban, ilabi na sa mga kabustang kaigsuonan. Amen.